Bye-bye ug sa tanang mga naminaw karon. Just call me R. Girl ko, 26 years old. Dili ko gwapa, pero na ako'y face value nga pwedeng masuroy sa yala. Don't judge me kung di pa ka mahuman og basa sa akong confession. SPG ni gamay, so please pasaylua og naay mga dili open-minded rin. By the way, i-summarize lang nako akong story kay ug akong i-detailed perti jud taasa. Kibaw kong naiuban diha na readers o listeners nga kung makakomment taasa sinder oy. Napayuban nga part 1 to 3 na sad. Mao na ang akong paningkamutan nga mahuman og masabtan ninyo nganong mauna ang title. So here it goes. Gikanday ko sa middle class na family, wherein makakaon og sobra sa 3 times sa usa ka adlaw. Gi-provide sa akong parents ang among mga gikinahanglan. Akong mama kay naay negosyo, akong papa kay OFW, usa ka seaman. Duha ra mi magsuon, so makaingon jud ka nga wa mi galisod. Until labot may high school, diri na nagsugod nga napiang nagkalit among life. Namatay akong papa kay giatake. While akong mama nahugno ang world, so napabayaan ang negosyo. So medyo gipit gamay, pero kakaon pa dihapon may katulo. Minus na lang sa helper sa balay kay giwagtang na jud, nag-cost cutting. Still nakasurvive me sa pagsulay ato mga panahona. Until nag-college na mi. Kay kani laging mag-school nya dungan pa jud og college, pareho pa jud nga gieskwelahan nga private school. Expected nga mahal jud ang tuition. Pero naningkamot japon mong mama nga mapahuman mig eskwela. Hangtod sa pag 3rd year college nako. Dari na jud ko nakaingon nga unsa man jud among mga sala nga nag-antos man making ani. Nabot mi sa point nga mong allowance kay 500 pesos sa usa ka semana. Amoa pa jud nang tungaon sa kumanghod. Mukaon na lagmig ka isa sa usa ka adlaw. Lipay na kay mi og naay mag-birthday or magluto na among ka-boardmate. Kay manghitch mi bahalag mo ana mo nga bagag naong nga. Pero kay ikaw kuno mo ay gutom, di ka maningkamot mga kaon. Dili jud mi ka-blame sa mong mama kay siya rabi ajod ang naningkamot nga makakita og kwarta para mi makahuman og eskwela. Nakasulay mi anang giingon nila nga matulog na lang or iinom na lang og tubig ang kagutom. Grabe jud na pagsulay. Nya natoy time nga mura gikumot akong dughan. Ulan kay to nga time, ako manghod, padong og school, nya kay kanilaging naning, bahalag ulan, ni eskwela jud. Buntag pa lang, basa na siya. Samot na pag-abot sa eskwelahan, hangtod na lang na uli, iyang medyas kapugan sa kabasa. Nya pagkaugma, maora gihapon na sapatos iyang gigamit kay kaniliging wala ta ikapalit, kay daginot na sa kwarta. Ako day ang klase sa tao nga og kibaw kung dihado ko sa ulan nga for sure magbaha akong sapatos kay liki ng lapalapa. Di nalanjud ko mo eskwela. Tulo jud lagi akong luha ato nga time. Grabe jud ang pag-antos na mo. Dayon pag OJT na nako, diri na nako na meet akong sugar daddy number 1. Namitin ako siya, abi na ko og single, kaniliging mga lalaki nga mahilig magpaka-single bisan dili na. Magpanghadlo ko ani niya, kay may pagka-istrikto during mga OJT days na ko. Padong nahuman akong OJT, didto siya ni approach nga if mahuman ako, pwede ba daw nga magkita mi, maglaglaag if na time. So ako pod, ni okay rasad, kayo wa lagi mali siya. Nya superior nako. Mauwaw ta mo balibad ba?
Then human nag-OJT, prepared na sad para next school year. Nahibong naman lang ko nga naay unknown number nga sigig tawag. Dili lang pod nako usahay matubag kay pirmi nga silent ang phone. Then one time may text man ni si Sugar Daddy number 1. Pwede ta nga magkita. Na ako diri sa mall. I will treat you. Na-reply pod ko, sure ka sir? Nawa bi ako'y pamiliti. Padong anha imo palang kong Indianon, paita dyan. Dayan in tawag siya, mao na mo ang convo. Mingon si Sugar Daddy number 1, nga sure ko, anhi lang, ako ang bahala nimo. Mitubag ko nga, na, tarong sir ba? Mitubag siya nga, lagi, yan saman, anhaon na lang tika para dili na ka magplite? Nakulbaan ako og miingon na lang ko nga ako na lang ara sir. Give me 10 minutes. Pag may tubag si Sugar Daddy number 1, nga okay, I will wait for you. Then nagkita na nangaon mi sa usa ka restaurant. While nagkaon, nagchika-chika mi. Then miingon si Sugar Daddy number 1, nga sad lagi kag aura ron. Na kay problema? Mitubag ko nga, wala ra si Roy, walay problema. Mitubag si Sugar Daddy number 1, nga di ko motoo. Spell it out, basin makahelp ko. Dayon nasulti nako niya akong problema og diha na siya miingon nga naa siya'y suggestion. Miingon si Sugar Daddy number 1 nga, nako i-offer, but naara nimo og imo bang dawaton? I just want to help you. Ayaw lang batia pagsabot. Motong nangutana ko kung unsa ang iyahang offer. Miingon siya nga, I can be your sugar daddy. I will provide everything you need as long as you're mine every time I want you. Don't worry, I give you some time to think about it. Just give me a call or text. If okay nimo, then after that we will talk about the setup. Moto, akong yunohon na og ayo. At the end, ako ang gi-accept yang offer kay opportunity na nga naay motabang nako, bisan kapit patalim ko. Makatabang nako sa kumanghod? Oo, kabalo ko nga sayo. Pero kay kanilaging needed kay nato ang financial nga assistance, mauto nga nisugot na lang ko. Dayon sa amo ang first make love na mo. Dito, kumbate. Wa na lang pud ko nag-inoa kay di na pud ko virgin so naabot mig 3 rounds atong gabi ha. Take note, nag-check-in rami og usa ka in kay di nako carry nga mukuyog sa ilaha or sa boarding house nako. So paghuman, mga 3 a.m. na to, mingana siya nga early out daw mi kay 5 a.m. ihan duty, so ako pod kahinay-hinay og iles. Well, nag-ilis ko, nihatay siya nako og 5K ato na night. Ingon si Sugar Daddy number 1, nga allowance na nimo for this week. If kulang pa ganina, ing na lang ko or i-text ko kay ako ng punan. Nasya ko, pero gapasalamat na lang ko. So mo niya mong setup. Mo text siya every day off niya nga magkita mi. Then check in, then hatag siya pag-allowance. But never jud ko nga nag-text nga kulang ang kwarta nga iyang gihatag. Kung sa iyang idunol, maor sa jud na akong dawaton. Nalipay ko in a way nga makapalit na kog sapatos para sa kumanghod og makakaon na mi og sakto para sa usa ka adlaw. Usay mo hatag ba ko niya pang allowance para dili na ma-stress akong mama nga mangita og pagbalo namo. Naabot mi almost 7 months nga inato ang among setup. By the way, si Sugar Daddy number 1, minyo na guys, nana siya wife ug usa ka anak. Yang age kay 35, pati ang wife na sa gawas nag-work mo nang nakalugar siya.
ug iyahang anak kay kinder pa. Dinatoy time nga nikalit bitaw na nga wa na ni kontak na ako si sugar daddy number 1. Nya kana pa jud na time kay needed kay nako og cash kay tingbayad na sa school para finals. Nya kay duha biami sa akong manghod, ako na lang giingnan ako mama nga unahan na lang sa akong manghod og bayad sa tuition. Ako ray bahala sa kuha para pud ba nga dili kayo ma-worry ako mama. Nag-all na kay ko kay bisan usaon ako contact si sugar daddy number 1. Out of coverage area naman. Wala na ako kabalo kung asan ako manghulam og para bayad. Akong tigom na hinatag ni sugar daddy 1 di man katunga sa kong bayranan sa school. Nagmukmuk rajud ko ato. Nya nagatubang sa kisame sa boarding house. Dayon isod bitaw nagkalit akong best friend. Siya ko nganong nakasud man siya nga close man ang gate niya ang pultahan pod kay close. Ako siyang giingnan nga naligi ka, yun sa mo pagsulod. Ito baga akong best friend nga niya na pag-ask na ako'y balita ni mo. Mitubag ko nga unsa man. Mayon akong best friend nga bangon diha, kuyog ta, na ako'y ipailaila ni mo. Mitubag ko niya nga di ko o ako sa mood. Kita kang di madrawing akong nawong sa kagool. May ana si best friend nga, ganahan ka nga matubag imong problema? Ako siyang gipangutaan na nga, kabalo day ka sa akong problema. Mitubag akong best friend nga, oy, mag-best friend bagod ta og di ko kailan nimo, nawong palang daan. Believe kay ko ani akong BFF, wa jud ko'y matago ani niya. Kay mabasa jud dayon ko niya. By the way, ako ang best friend naa siya'y sugar daddy Japon. But dugay na ni sila, sukad ni stick jud siya aning iyahang sugar daddy. 3 years na ni sila. Hinoon na kaning iyahang sugar daddy, wala na ni asawa. Namatay na. Maunang open na sila sa public. Nya ang mga anak sad kay di irapod nila gimain kay nakita man pod nila nga wa gaabusar akong best friend silahang daddy. Sumoto siya, magipalaila ko niya sa amigo siyang sugar daddy. Padulong pa lang mi sa restaurant nga mo ang adtuan para i-meet sila. Iyahan akong giistoryahan og unsa na laki iyahang ipalaila nako. Ana siya nga istrikto gamay pero kung makauyon sa performance, dakog hinatagan daw. Nya panalagsa ra kaayo siya mo stick o girl. In short, pilian ni si sugar daddy number 2. So ako, nana ko'y idea og unsa to siya nga pagka sugar daddy. But sige lang, basta naalay pang tuition. Kaisa ra bitaw og di siya kauyo nako, di malas, basta kabayad lang jud ko og eskwelahan. Dayon, naabot nami sa restaurant. Nagila-ila nami, istorya-istorya, until nananghid akong best friend og iyahang laki nga muuna na silaglakaw kay naa sa layad tuhon. So kami nalay nabilin ani ni sugar daddy number 2. Sa way pagduduha, nagkasinabot mi nga maunay set up namo. Nya kay wa man pud ni siya asawa kay dugay na silang divorce. By the way, American citizen siya guys. Pinoy. Age niya kay 54. Guwang na, but di kay mailhan nga mao na iyang edad kay alagang gym. Nya healthy ba? Mura lang og bago pag 40. So ana siya nga since wala man siya asawa, pwede rami magkita or text everyday. Di siya mauwaw nga mag-uban-uban mi or mag-date-date sa mall. Yapon mga anak, dagko na sad. Batua sa gawas nag-base. By the way, nasa'y company diri sa Cebu. At time to time, lupad siya dito sa gawas kaya naapod siya negosyo dito. So makaingon jud ko nga big catch ni siya. So ana siya nga magkuyog mi atong gabihuna. Sa moto, niadto mi siyang kondo guys. Didto ko niya gidala og naay nahitabo na mo. Grabe guys. Sa age niyang ingato, pawira oy. Niya dako pajud kaayo og bunal.
Makaingon ko nag-enjoy ko niya guys kay maayo ka siya modala. Di jud ka niya ibiten. As in, makabugtog arteries iyahang mga damos. Nakabot may mga 5 rounds atong gabi una. Siyempre, dalang pahuway niya derby na sad. Buntag na ko nakauli ato guys. Og dito ko na siya kay pagbuntag ana, iya akong yatagan og 15k kay nag-enjoy daw siya sa akong company. Wako katingog, nitando ra ko og say og thank you. Iya akong gipasakay og taxi og mingon siya sa kuha nga I'll see you tonight. Pagabot na boarding house siya akong isuon kay nabuntagan ko. Asa daw ko gikan. Niyag tawagan ko kay di mo tubag. Ako siyang giingnan nga chikar taon niya. Mag-ilis ako kay bayad pa ko sa eskwelahan niya exam pa ko ron. Niya akong gitagan akong manghod siyang balon. Siya man akong manghod kung diin kunukog kwarta. Wala na lang po siya ni tingog kay gadali jud ko. Motong nakabayad na ko sa akong tuition fee. Nakatake na kong exam niya happy na ko kay nakaabot pa jud ko sa exam atong adlaw. Tinuli na ko boarding house kay mo pahuway na. Niya naabitaw na ni text nga, "Hi, this is..." Gapaila si hangalan. Si Sugar Daddy number 2 di ay. "I'll see you later at my condo. This is my address, just ride a taxi. Don't bother wearing something inner." With a smile icon. Agoy, nakaingon jud ko giganahan man ang tiguang. Patsige lang, ug ing ato yang hinatagan nga dako jud kaayog tabang diri sa kumpart. Ug mo to guys, didto ko niya pagabii og naa na say nahitabo na mo. Uli na sa jug buntag kay klase pa nya take pag-exam. Then human ang finals og nakaginhawa nako. Nya kani si Sugar Daddy number 2, perme jud mi mag-uban. Halos na lang adto ko magstay siyang kondo niya everyday na jud ko yung mga bag-o nga gamit. As in, buhong kay ko niya. Then ATM na iyang padala nako para og moadto siya sa gawas iahara kong mapadad-an og kwarta. Nagdugay mi Sugar Daddy number 2 nga inato mong style. Bisan tuod og inani ko, wako gaabusar niya. Maski isa, wadyo siya kadungog nako nga nidiman ko og bisan unsa na gusto nako ipapalit. Masyak na lang ko, kay naa ako'y madawat if gikan siya sa gawas or gikan siya sa iyang company. Basta, naadyo siya itunol nako kada pauli niya. Wala sad ko na buntis guys. Kay gipa-check up jud ko niya og OB, og then gipa-injectionan og contraceptives nga dili ko mabuntis. So okay ra ko ana kay lagi estudyante ko. So anto nakabalo ko manghod og asa ko gikan og kwarta na pantustos sa among daily needs nga di naman mi magsigi og hangyo sa mong mama. Ako gipasabot og tarang ko manghod nga ako tong nabuhat tungod kaysa kalisod namo atong mga panahon na. O at first ko siya kay dili daw maayo. Kabalo man ko nga sayop jud nga kapit patalim ko. Pero kay lisod manggod tong panahona nga kinahanglan may tabang. Oo, nami mga parente nga pasalig kay nga motabang. Pero abot ang time nga kinahanglan na, iyahay na lang og balibad. Kay mao kini, mao kana. Og manarbaho pod ko, pila ra may sahod sa part-time job. So akong giyahingi ako manghod nga nig makagraduate nami, muundang nako sa akong sideline para magbagong buhay. Everyone deserve to have a second chance to change for the better. Then summer na to, diyon ta ko mag-summer kay wala liki ko'y igasto, maayo na lang makapahuay akong mama sa bayranan. By the way, kanina time di ay nang empleyado na lang akong mama kay na close biya among negosyo sukad namatay akong papa. So daginot sud tawon akong mama. Di po siya ganahan nga mangundang mga eskwela kay maoro daw iyang ikahatag namo nga pamana ang diploma. Loy biya ako mama maunang naningkamot jud ko bahalag illegal akong sideline basta mahuman lang jud nako akong pag-eskwela. Kaming duha sa kumanghod. Nya akong giingnan si Sugar Daddy number 2 nga mouli kog province kay tabang og baligya.
Mayo na lang na ay kita gamay pagpuno sa bayad sa expenses sa balay. Pero dili siya musugot kay mingawon daw siya nako. Mao nang iyahan na lang kong gihatagan pang tuition para summer para lang jud nga ka-eskwela ko nya maoto. Wa ko'y mabuhat sa eskwela ko summer. Nya kung manghod na lay mi uli og province den itabang sa akong mama. So kad naabot si sugar daddy sa akong life, nahayahay akong pagpuyo o pag-eskwela. Nahatagan ako og maayong mga gamit akong manghod nga di na siya mag-uol og mag-ulan. Nya akong mama kay tabangan na nakog bayad siya mga utang-utang katong time nga naglisod me. Ana ra siya nga diin kog kwarta. Akong giingnan nga nakoy afam nga magpadala og kwarta bisan mo ako mangayo. Mo ni nabawan sa akong mama, pero akong manghod kahibaw jud siya kung aha ko gikag kwarta. Then ay one time nga nananghid si sugar daddy number 2 nga out of the country sa siya kay nagka-problema iyang company sa gawas. Yan na nga yung gihelp iyang anak nga nagpadagan dito. Bali daw mga 1 month ang pinakadugay nga mawala siya. So ako pod ni okay rasad ko. Okay ra kay sobra na jud kay ang gihatag nako na money. So dili biya ako gastador so natigom ra jud nako ang money. Sa akong nahuna, bisan pila pa kaman siya nga mo stay dito sa iyang anak, makasurvive ako. So ako siyang gihatod sa airport. Pagkuman, diretso ko sa boarding house. Then milabay ang pipila ka adlaw, na ay mitawag na ko, niya unknown number. So ako pod, gatoo ko nga basin si sugar daddy. Mga kong gitubag. Ingon siya nga, "Hi, kumusta? Si sugar daddy number 1 day ni. Kaila pa ka na ko?" Wala ko katingog. Mingon si sugar daddy number 1 nga, "Hello, napa ka diha?" Nasyak, jud kog ayo. O mingon ko nga, "Oo, napa." Mingon si sugar daddy number 1 nga pwede ta magkita. I'll explain everything. Mingsugot po ko, sa mga to nga nagkita mi ni sugar daddy number 1. Na-explain siya na ako nga nawala siya galit. Niuli daw iyang wife niya dugay daw ni balik sa gawas. Then iyang SIM kay iyang gidali-dali og bali. Then nag-change number para di siya masakpan. Dinangay siya dispensa nga iya akong gibiyaan nga hanging nga wa man gani daw siya nakahataw ga abiso nga mautoy na hitabo. Nag-worry daw siya kay wa daw siya kahatag na og pang allowance. Og uban pang mga rason na iyang gipang istorya. Ako ra po siyang giingnan nga okay ra, no worries, nakaraos raman sad ko sa kong problema. Salamat kay sa katong panahon nga needed kay nako nga naa siya. Moto niyang siya nga magbalik mi kay nibalik na daw sa gawas si iyang wife. Nya ako na daw magdala si iyang ATM para iniinkaso daw nga may naato na ako no ko'y magamit. Effort kay sugar daddy number 1 but sad to say, akong gi-decline niyang gi-offer. Gisultian ako siya nga na anak ko'y nakaila nga lain nga mooy naka-provide sa kong needs kato nga times nga wala siya. Naugno iyang pamate pero kay wala man siya mahimo na kay dili naman jud pud ko kay unfair kayo ni sugar daddy number 2 nagtinarong rabia siya nako. Nya di pud ko tantong salbayis biya so ako jud nga gi-decline niyang offer. Moto ko nihilak si sugar daddy number 1 but wala jud ko nagpadaog siyang luha. Naluoy ko but di na jud pwede nga ako pang dawaton ni hantabang nga kabalo ko nga dako kayong karma diri nako kay pamilyado siya. Nya gamay pa iyang anak. Sa moto nga milabay ang mga pila ka adlaw wala na jud ko paramdam si sugar daddy number 1. Nya hapsay na akong pag-eskwela. Then hapit na ko mo graduate. By the way, katudang time nga nag-out of the country si sugar daddy number 2, why tatsa nga di ko niya mapadadan og money para allowance and expenses para everyday needs nako. Hanto nakabalik siya diri sa Cebu, nya na siya'y dala daw nga good news para nako. So ako pod, excited. But before ko niyang gagiingnan nga kung unsay iyang surprise nako, amo asang gitambalan amo ang kamingaw sa sagusa. Basta kay biliba jud nako niya guys, kay dugay jud mapalong iyang bunal. Niya lami jud kay siya modala.
Dili jud ka mapulan ba nga maglabing-labing mo everyday. Bisan tuod tikuwang pero lami jud kaayo gyapon siya. Sa moto nga after na mo paglabing-labing, naghigda na mi, paway. Dayon na siya gikuha nga brown envelope sa may side table. Mingon si Sugar Daddy number 2, nga this is for you. Open it. Speechless ko nga nagkurog akong kamot nga nag-abli sa envelope. Diyos ko, akong gibasa ang papel nga nasulod sa envelope. Condo best. Condo. Naghilak jud ko super duper happy kay ko. Kahilak ko, nya iya akong gihag, nya mingon siya nga, advance graduation gift para nimo. You deserve it. I saw everything. The determination, hard work, faith, and love for your family. You deserve to have this gift. Don't cry, sweetheart. Wala jud ko katingo guys, kahilak na jud ko with matching bako-bako pa. Thank you kay Lord, sobra na jud kayo imong gihatag sa ko. Daghan jud kaayong salamat. Ako siyang gihag og taman, niya nagpasalamat ko sa tanan-tanan niyang gibuhat o gihatag diri nako. Dako jud kay kog utang na loob niya. Dayon nakagraduate na ko guys sa college. Na-achieve ra jud nako akong goals niya karon. Nag-work nako sa usa ka company. Then akong manghod, isa na pod kasiman. Dako jud kog pasalamat ni Lord nga iyang gihatag namo nga mga blessings. By the way, naa Japon may communication ni Sugar Daddy number 2, but naa na siya sa gawas. Chat-chat na lang mi. Panalagsa jud kay siya moari og Pinas. Ako na lang usahay ang mo visit niya didto sa iyang place. Walay kami ni Sugar Daddy number 2. Pero FB minduha. F body. Ambot lang pod pero wa man jud ko nahigugman niya. Nya siya pod kay walay feelings rin ako. FB lang jud minduha. Karon single ra Japon ko. Wasad ko magdali nga maminyo. I just enjoy my life. Ladies and boys, mga listeners, mao kana ang story ni R nga Sugar Daddy.